Malipayon kay karong adlaw tungod sa akong nabalitaan nga sinampanyang nibalik na onya naninda na sad sa iyang tuba purti pagkalabi ah. Lipay ko, nagdari ko pitsil o baso parang makainom ko. Pero matay, nagpasalamat ko nga naibalik sinampanyang. Pero naalagapos ko nga huna ang kalagot sa akong duha na ko kakumpare. Kaporteng hangnulang tagay. Atong niagi. Nagdaog Gredos, gusto tapi nga makauli. May ayo, musupa. Mausad, kay ug nakabalita to sila. Nga nibalik sinampanyang. Mupalit og tuba sila. Akong unhan. Para nga makabawas ko nila, ningon ani ang akong pagabuhaton. Ay! Purte dyan akong lipaya sa ako ang pagbalik karon sa pagpaninda niining akong tupa. Kay super kahalinon taon. Ah, nahurot nang usa ka garapon unya karon tunga na lang. Ayo, Uy, a beautiful lady in Panya. Ay sus, taon ko nimo. Ay, dali dali. Ayo diya pagkaon kay. Tuwagi ko masayop sa akong pag-ari. Naanag yung kay kaanyag ang imong buhok. Murag buhok sa humay. Kay po ka sa pipila ka buwan nga dugay kong nakakita nimo, gingaw jud kay ko nimo. Ana din na di ay. Karon Inday Panyang kong pinalangga. May tuba kang baligya. Ningari ko kay mulala. Papalit ako diha bahalag suka. Di ara. Ganda. Maon ni ang ako ang tuba. Kay bawo jud kong imo ning gibalik-balikan. Sa tang tuba gamayan ng mga anak ko. Ay sabi ka kay bawo biya ka nga dili ra ang tag-iya mo ilamion hasta. Pastilan. Kini ra bang tuba ah, Inday Panyang kong pinalangga. Dili man ako'y gimulala na. Kisa mo Ako man ang tangdad-on sa kung duha na ko kumpare katong perting hangulan. Tagay. Nanasag ka, nanasag ka. Imo na sa jud ko nga pila-pilo na nimong kabuang. Sige lang. Ang importante nga matuman ang ako ang pangandoy nga makahatag ko nila para makabalik ni. Unya. Gamay. Gamay sa dani. Unya sa ko naman ang jud taon ni nabilin. Wala na nabilin di ay. Lain pa ato. Para nga mo daghan eh. Makatabang ka na ko. Isa na. Dili ka kaihion niya. Kaihion jud ko kay dili ka kay kaihion tarong to. Puti na ginang isa lang ihi ah. Garing gara puna-puna. Pinaagi anang imuha na nag-agas-agas kay agaso naman ka nag-imuhang. Kung gusto akong ihian para mo daghan. Oh, ganda. Wala problema na. Suod kay ito na pagkahikar. Sige. Pakisa ko gamay. Sa angtang man dyan. Sus! Pagkalamira. Mangihi. Panyari. Sa man. Ah, di rin ako magtanaw. Kana sige. Sige. Grabe, yawa. Mura-mura si kulos. Tuba. Sabay, kay kung wala ka ihi, pila ka man. Hindi ay. Pagkalami ang sampungan, ginang muhang gigitanan si mong ihi, Inday Panyang. Ay, sus. Da, da, da. Ay. Nakaginawa-ginawa na Unsa kita naman ka, Inday Panyang. Pati naman kataga, pati nang buang kadako, nagkinadaga, naglike. Ay, sus, grabe niya gid taon ay. Ubay-ubay di ko sa mga. Ya, sige na, ilakaw na. Ay, Ako sing simhuton ang imuhang tuba nga naay sagol ihi. Nana, sige, sige. Grabe isuga. Ug baho ni tuba ah. Ligon dugay-dugay na nang wa mahandusi. Kay ang baho pala. Grabe ha. Sakto kayo. Ibalhin lang ko ni diri sa kong pitsil akong Inday Panyang. Isugang baho. Pero mauni akong paborito. Mubalik ko, pasungsungan niya ko. Sige na, lakaw na. Di na lang ko. Kadto na ko. Kuha nga pre. Kadungog ka ng bagong istorya karon. Ako nadunggan sa tumasilingan. Oo. Kadungog ko eh. Sinampan niya ko no pre. Ibalik na ko panindag tuba. Mao bitaw na pre kay sabi mo ba sa pagbiya ni Inday Panyang sa una. Oh. Gitawag na siya og tuba ng bayan. Mao gani nga ang akong gikakuan na ba kay katubi ang tuba ni sa una kato atong inom-inomon. Grabe atong maka-addict ba. Mao ng plano na ko ron nga nag-abot ta diri kay gusto unta nako. Nga moadto ta ila ng panyang kay para makakita sa tagbalik ng panyang kay para makumusta sa nato sila ba. Basta niyang mahutdan ta pre. Mao gani, Para mao gani magdala tao di ako usag gatos diri. Mao gani kay sakto ni kay halin ba kani ang tuba ba. Mao gani. May nang may mao ni Pre. May kinahamo duha diri na. Oh, naman ka. Imo ra mamigi. Sukod-sukuran og tagay ato miging adlaw buanga ka. Pre, dito ko sa payag. Nangita ko ninyong duha kay gusto lagi nunta ko ba nga katong ako ang gitrabaho katong nag-inom ta nga gidakog metrosan. Ako untang pangayoon og pasaylo. Wala man mo, naa man mo diri, di. Diri lang ko mga pasaylo. Di ninyo, pre. mga to pamilya panyang pre, Pre, pre. Ayaw na pag ato tuba ni panyang pre. Gawa. Dito ko gikan sa ilang nampanyang. Gida ka na pre. Gikan na ng panyang. Tinuod ka na lang ingon pre nga sinapanyang nibalik na. Balik na purti ng pagkaputi sa buhok ni nampanyang pre. Puro lamig gyapon kayo. Tiguan na kayo pero lami kay maraga pon. Lamig kayo eh. Matay ko dito na ka dai kamaroa. May sira hindi mo ka dito na. Niguro ko daan kay bisig maunhan niya kun yung duha. Pre, Pre, ka ana ni siya pre. Oh. Ako nang gipalit ang tuba ni ng panyang. Wa nam sila dito maunam lang ni. Ah, Kay gusto ko pre ba. Abi na sa gatos pre kay wala man ko tuba. Ani ihatan lang tanin ni pre. Tutugi para sige. Salamat. Kay kining tuba 150 man ni at nag-igo ni siya og tag 50 tang tulo. Ah 150. Ay, kami lang naman eh, kami lang naman eh. Kaya nga no, kami lang naman eh, bayad mo ni mo. Paimna sa ko gamay pre kay. Nga no, mo inom ka nga, may bayad mo mo sa gatos. Amin ang sa gatos ug mo Oh, bayad. oh, sige sige sige, ana lang. Ana lang siya pre ha. Pasaylo ako niyo katong giinom na to. Ah, ay na. Red horse niya Ah, akong ito na. mitresan. Ay na to Okay na. usba. Ato, Ay usba usba mo ito nimo. Oh. Oh. Buko Ay, ano na. to, ang importante nga, ang tubang panyang, ay lang apela na eh, kaya bayaran ka na mo sa gatos. Ah, sige sige. Ah. Salamat kay pre. Ay, ya. Thank you, it's very thank you. Oh, Salamat. salud lang ta magtagay. Sige sige. Nya. Pre, pre. Oh, lagi. Sige ko. Oh, yeah, yeah. Salamat ka rin. Palit na sa kuk, wala po. Oh, ay. Salamat kita. Sis, grabe gid. Mao gini sa una pre ba. Katong bitong tubang panyang kung makainom ta. Magpangiyot ta ba? Dugaya na ko magkatilaw. Tagaya din pre, paglagi lang ay. Tagayon din pre. Sabi tawa ra. Wow. Maulong gyapon kimpladas to panyang. No latok-latok ba no? Atong po buhay o di kayo na. Kayo na. Yaro ka rin kay lamir kay inom. Kung sabi taong ka. Ah, grabe ay murag mura jud kabaw nag-inom. Nga, grabe ginam na pag ginom na pa yung ang kalami ba. Nga. Ah. Sad. Wow. Tubang panyang. Ang duha ni ko kakumpare. Biktima na sad. Nagtuo mo ug wa ko nagtimaan sa inyong gibuhat nako sa una. Ako pag yun punan. Nagkakwarta pa ko gusag gatos. Uto na. Paritulit si tagay na. Lagi puno ng baso. Lami ba pre? Mura si kanang ang baho niya pre mura kanang mura medyo bahal-bahal na ba no? Pero okay na madara no. Ranso-ranso naman ba pre? Tiliwason siguro pre na sa tungon. Agay gipa ako sa migas. Agay wa na. Mura mag mura og bahong matres pre. Pumanso lagi. Buhok nungan so. Ano nga tabi totoo ni pre? Tuba ka dyan panyang. Di wala mo lasa sa tubang panyang. Pre, simuti pre. Nagsuka-suka na. Nisukan duha. Nagapaan. Nisi.